Human nga nagmalampuson ang pagpaygayon sa Pasigarbo sa Sugbo 2022 ni atong Domingo sa probinsya sa Sugbo, subling gipangandaman na sabkaron sa dakbayan sa Sugbo ang pagbalik na sab sa Sinulog 2023. Duha na katuig na undang ang pisikal nga kalihukan sa Fiesta Senior ug sa Sinulog Mardi Gras tungod sa pandemya. Mato ni Cebu City Mayor Markel Rama nga sa pagbuhi pagbalik sa Sinulog, ipaygayo na kini ngadto sa South Road Properties kon SRP. Aron mas luag na ang lugar nga pahigayunan sa ritual showdown ug street dancing. Subay niini makig-alayo na sab si Rama sa Department of Public Works and Highways kon DPWH ug uban pa nga mga partner agencies sa pagsiguro nga mapaspasan ang mga angayan nga trabahoon sa kadalanan sa SRP nga mao'y unya agian sa mga contingents gikan sa nagalain-laing mga lugar sa nasod. Everybody. Help from the governor. Anyway, the Pasigarbo, I've seen they're very competitive. They will join. And we have the whole SRP, DPWH Director, shall we say, June Gregorio, and I'm having, hopefully, he will agree to oversee on matters about engineering in the city. Gibutyag sa mayor nga plano niyang tukuran og struktura ang SRP aron duna na unyay kapasilungan ang mga audience nga manan-aw puhon sa sinulog sa SRP. Wala pa gyud mihatag og daghang detalye si Rama alang sa maong kasaulugan apan gisiguro niini nga madayon gyud ang sinulog 2023. And also the DPWH coordinating with is former director Edgar Tabacon. So this whole thing, there were programs at DPWH before. He was instrumental on that, and bring it down with John Gregorio, with Secretary Manny Bunuan, who I'm always in contact with. Samtang gihangop ni Cebu City Police Office, Deputy City Director for Administration, Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, ang plano nga sa SRP ipaygayon ang sinulog puhon kay mas sayo na lang kanila ang pagbantay sa seguridad kung centralized na ang venue sa kasaulugan. It would be easier for us, no? Because SRP is easier to handle and to secure considering makontrol na to ang iyahang entry and exit sa SRP. And there are only 2 entry and exit, so that would be easy for the PNP to control. Kini si Sheriza Mioy alang sa May TV Cebu.